Mabungahong Domingo karon mga igsoon. Ug nasa ko i-share na verse karon mga igsoon. Ug akong i-share na verse karon mga igsoon kay Genesis 1:1. In the beginning, God created heaven and earth. Ang bot pasabot na mga igsoon. Gibuhat sa Ginoo ang langit ug yuta. Ang tibuok kalibutan. So kung naamoy panginahanglan dito mga ayo sa Ginoo. Naamoy problema. Ato mo dangop sa Ginoo. Ayo dangop sa tao. Ang maayo dito ka mo dangop sa Ginoo. Kay di ka balibaran niya. Tanan nimong kinahanglanon sulbado na sa Ginoo. So ikaw diha nagtan-aw kung unsa kadako imong problema karon, gamay ra kay na sa Ginoo. Nakahimo gina siya dako lang kalibutan. Kana na bang problema nimo? Di niya kaya masulbad. Gamay ra kay na mga igsoon. Atong Ginoo dako dili gamay. So imong problema dira na dako. Itugdi na sa Ginoo. Kay tabangan kaniya. Kung siya imong duulan kanunay, di jud ka mahutdan. Usahay ginagmay, pero kanunay. Ingana kagamhanan ang Ginoo. Siya'y tag-iya sa tanan. Bisan tibuok kalibutan. Muadto bangayo sa Ginoo. Kay siya man ang dalampana na dili mahutdan. So ato ta niya permi mudagan. Mura to mga igsuon, ampu amping abanti. To God be all the glory. God bless. Gilo ka eh.